Ikan ka. Ikan mi nagpa-rapid test. Charan! At ikaw ramang gusto mo kuya. Grabe jud ka init. Huwag sakyanan. So maglakaw rami. Init kayo. So, ang karsada, grabe kamingaw. Grabe kamingaw. Grabe pa kainit. Ana. Mao ni sitwasyon sa tong Mandawi karon. August 4, Tuesday, around 9 a.m. Labang tanong. Dire ramang gusto na lang kayo. Dito mo ato na lang oy. Welcome to our vlog. What's up, Pichi? Asa ka eh? Ano naman? Asa mo sod ha? Asa dito sakay? Taka man lang ka eh? Ayaw ako no dito tilay. Kapuya sa bayana eh. Taka laguan. Di ato ramang yapon ta man na kay dito labang. Ayo dira eh. Ano gudong nilabang ni siya? Ah. Ha? Okay na, no? Sa pakabit na. Di lagi po ito kata.
guys, padong nami uli. Na uli na din. Kapit may nadakpan. Sayang ako na ko na video yun. Sayang wa may nadakpan ko no. Among COE kay kuan kanang Ay. dili updated. Sus kasayang wa may nadakpan. Abot na eh. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye.